Mayong hapon mga bata. Kumusta man ang tanan? Maayo kay? Kira mo. Karon bago ta magsugod sa atong diskusyon, hinahanglan kog isa ka tao diri para ampo. Okay, Miss Julia, kuan, start sa prayer. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Okay, in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So karon class, kinsay absent sa inyo dire? Kinsay absent. Okay, maayo kay walay absent. Karon class kay bidad nga buhaton. Andam na ba mo? Okay. So karon atong buhaton kay na ako'y duha ka color diri. Ang pula ug ang blue. Ang himuon ninyo kay kung mutungtong mo sa pula, kung ingon si teacher nga pula. Na mutungtong mo sa blue, kung ingon si teacher nga blue. Na kung ingon si teacher nga tunga, mubalik mo sa tunga. Kung kinsay iliwit, mo otoy kung iliwit mo, pwede na mo hingkot. Pagkahuman tung mga nangabilin, kay hatagan natog reward. Unya sa recess. Nasabtan ba mga bata? Okay, maayo. Karon class kay aduna ko'y mga picture dinhi nga ipakita sa board. Tapos ang inyong buhaton kay ilhon ninyo sila. Pinakauna unsa ni siya? Tama, sulat. Ikaduha, nagunsa siya. Tama, pakpak. Ikatulo, nagunsa na siya. Tama, dagan. Kaupat, tama, kanta. Ug ang last, nagunsa siya. Tama, ampak. So karon class, atong tan-awon sa board kung unsa to nga mga picture. Unsa ni nga mga picture? Unsay naobserbahan ninyo? Niini nga mga hulugway or mga pictures. O mga litrato. Tama. Kining tanan kay nagapakita og usa ka proseso sa pagbuhat sa usa ka butang. Tama. Kabalo ba mo nga naay tawag ani nga pulong na nagapakita sa aksyon? Oo. Karon ang ginatawag nga special nga aksyon mao ni ang verb or kung di kaya sa Bisaya kay pulong lihok. So karon class, atong pagkahibal-an karong adlaw kay atong pagkahisgutan kung unsa gyud ang pulong lihok o ginatawag sa English nga verb. Pero bago nato sugdan ang atong leksyon, aduna kitay mga balaod nga dapat ninyo sundon sa klase. Pinakauna kay maminaw sa instruction ug dili magtabi samtang gatudlo ang teacher. Kaduha kay magrespeto sa teacher ug sa mga kauban sa classmate. Katulo kay magtinabangay sa mga group activities. Ug ikaupat kay dili mag-away or magpasakit sa uban. So, ma-expect ba ni teacher nga kamo mga bata nga masunod ani nga mga balaod? Okay, maayo. Karon kay atong sugdan na ang atong diskusyon. Tun-an nato kung unsa gyud ang pulong lihok or verb. O kung moingon tag pulong lihok, mao kini ang
mo kini ang pagpasabot sa usa ka klase sa pulong nga ginaingon unsay buhaton or lihokon. Kung kini magpakita og lihok, kana ginatawag na siya og pulong lihok. So, palihog kog basa sa pakibasa sa mga pulong lihok mga bata. Pinakauna kay dagan. Ikaduha, ambak. Nga. Ikatulo, ikaupat, og ikalima. Maayo. So karon inyong himon kay basahon ninyo tong mga pulong lihok. Pagkahuman, ma-action si teacher sa matag usa nga pulong lihok diri sa atubangan. So inyong buhaton kay tan-awon ko samtang ginapakita na ko tong mga pulong lihok. Nasabtan ba mga bata? Maayo. So karon, pinakauna nga word, dagan. Kaduhang word, amba. Ikatulo kay, ikaupat, o ikalima kay, okay, very good. Aron mas klaro gyud nato kung unsa gyud tong atong leksyon, so manginahanglan kog duha ka estudyante diri sa atubangan na ipakita tong kung saon pag himuad tong mga pulong lihok para sa tong pagdagan, pag-ambak, pagpakpak, pagsayaw, o pag-akaw. So tan-awon ninyo sila ha kung unsa ang mga lihok nga ilang ipang himo diri sa atubangan. Tapos napoy uban nga pulong lihok nga parehas anang matawag nato nga napoy uban nga mga lihok nga matawag nato nga pulong lihok. Sama sa paghugas og plato, manithig, pagkahuman mububo, pagkahuman magdula, magligo, o uban pa. So class, tan-awon ninyo sila ha, kay mao kini ang mga lihok nga ginatawag nato nga pulong lihok. So karon class, kay kita tanan manindog kay ato nang buhaton tong mga lihok nga atong nabasa. So karon buhaton natong mga pulong lihok. Pinakauna kay pagdagan. So dagan. Ikaduha kay mag-ambak. Mag-ambak. Ikatulo kay magpakpak. Ikaapat kay magsayaw. Magsayaw. Ikalima kay maglakaw. Maglakaw rata. Ika-unom kay maghugas og plato. Ika-pito kay manilhig. Manilhig. Sunod kay magbubo. Magbubo. Og ang ang last kay magligo. Maayo mga bata, nakamugyod kay musunod og instruction ni teacher na karon naakitay gamay nga dula nga pagkabuhaton. So, maminaw mog tarong. Kung moingon si teacher nga Simon says, musayaw, ansa mo? Musayaw po. Para pag mag-ingon si teacher nga Simon says,
mag-ingon si teacher nga, Simon says, dapat dili mo maglihok. So, nasabtan ba mga bata? Maayo, kay na sabtan man. Okay. So, Simon says, muambak. Okay, very good. Simon says, mulakaw. Simon says, okay. Simon says, mudagat. Okay. Maayo class, kay nasabtan gyud ninyo ang rules atong dula o nalingaw mo. Okay, maayo kay minaw mo kang teacher. Maayo kay inyong yunggi sayo-sayo nyo mga kawas. So karon class, nakatunan nato ang pulong lihok or di kaya verb. Unsa gani ang pulong lihok? Tama. Ang pulong lihok kay gapakita og lihok sa lawas. Tama. Kinsa pa man ang makahatag og sampol sa pulong lihok. Okay, maayo, tama. Pag-ambak, paghugas og plato, pagpakpak, o pagdula. O, tama. Pag silig. Maayo. Maayo mga bata. So, ganina, sa atong pagtuon, unsa inyong gibati samtang nagalihok o naghimo taog mga pulong lihok, unsa inyong gipangbati? Diba? O, tama na. Nalipay. Maayo kay nalipay mo. O maayo pud kay naminaw mo sa akong diskusyon. Karon kay naatay aktibidad nga pagkahimuon. So una, ang buhaton mo ni ang mekanik sa atong aktibidad. So una, bahinon ang klase sa tulo ka grupo. So ang matag grupo kay mupili og usa ka miyembro nga mahimong una nga diglihok. So hatagan tamo ang matag grupo og isa ka minuto para mubunot sa kahon og mga papel nga adunay pulong lihok. Ang diglihok moadto sa tunga sa klase. Og inyong ipakita ang lihok nga nakasulat sa papel. Ug ang uban nga mga miyembro sa grupo moobserba og mutug-an unsay gihimo sa kadtong nagpakita sa atubangan. Pagkahuman, kung sakto ang tubag sa imong kagrupo, makakuha mo og usa ka puntos kada tama nga lihok. Og ikapito kay balikon ang proseso hangtod ang tanan miyembro kay magapakita sa mga ilang lihok nga kung aduna pay oras. Hatagan ta mo og oras.
Maayo class. Kay kamo tanan kay nakakuha og perfect score. So karon class na ako'y mga hulugway diri nga inyong ansiran individual. So na ako'y ipakita sa inyo nga inyong ansiran. So mao ni ang direction o panuto ni ani. So linginan ninyo ang hulugway nga nagapakita og pulong lihok. Humana ba tanan mga bata? Okay, maayo. Karon kay naatay, naamoy ka ng himuonon sa inyong mga balay, mo ni ang direksyon. So magpili mo og 5 ka pulong lihok sa inyong balay. Pwede laba, limpyo, hugas plato og panguyod or biskan unsa. Basta pulong lihok lang siya. Kaduha kay isulat ang matag pulong og ihulugway kung kanus-a nimo ni kinabuhat sa imong adlaw-adlaw nga pagkabuhaton. Example kay panangitan ka ng hugas. Butang din mo hugas tapos ginabuhat nako kada human mukaon. Butang mo description. So nasabtan na ba mga bata? Okay, maayo kay nasabtan man. Isuwat ninyo ni sa inyong notebook. Mana ba mga bata? Okay, maayo. Karon, kayo man na ang atong diskusyon. Goodbye, class. Bye. Bye-bye. Tanaw na.